Kumusta man og panaksener? Mingaw kayo no. Saloy or walay ganansya. Dapat jud panahon nga mo drive ka bisag alas 10 na, Oh no! alas 11 na, What's wrong? or alas 12 na. Something broke Dapat jud down. uban nga mag 24 oras para nay madala sa ilang pamilya. Dapat jud panahon nga awayon ka sa imong pamilya tungod kay dugay kay kamuli. Gani dudahan na ka, aduna kay lain. Pero di ay daning kamot pa ka para na lang kay madala sa inyong pamilya. Kabantay ka, magdagan ka alas 9 karon sa gabi Ang tanang taxi halos nagasigag lang top flight. Meaning ana, walay pasayro or nagapangita pag pasayro. Pero tanawang imong kagalingon, ni lahotay gihapon ka no. Ni drive gihapon ka no, bisag saloy. Og nagatuog gihapon ka, nagalaom gihapon ka, nga muganan siya gihapon ka. Pero pag uli sa balay, pag hapon mo sa imong kwarta, gamay ra ganan siya, napadyo panahon nga wala. Gusto lang na ako i-reminder nga ang pagpanaksi nato. Dili lang na siya pabibuhay, padaghanay ganan siya, padaghanay kwarta. Kundi lang ang pagpanaksi nato, palahotay lang na siya. Tanawa ka, nilahotay ka no, gisalig ka, nilaom ka. Tug kay nagtuo ka, natabangan ka sa Ginoo, dili ka niya pasagdaan. Salig lang ner, laom lang ug tuo lang ug padayon lang para sa imong pamilya. Malay nato karon ra ni sulod adlaw o pero pila ka adlaw karon muganan siya na pud ka. Bibo na pud ang panaksi. Napadyoy uban nga taxi driver ron. Napadyoy uban nga taxi driver karon nga nagapangita og barato ang arkila. Ganyang uban gibiyaan ng ilang kumpanya ug nibalhin sa lain. Ang uban gipambilin ng susi, ipang-surrender ng unit kay dili na kaya. Ang uban nangita naglaing trabaho. Pero tanawang imong kagalingon, nilahotay gihapon ka no. Gikaya gihapon nimo no. Luyo sa kalisod imong igwanta, luyo sa kakapoy imong gikaya. Nagani panahon nga lubat-lubatan na ka makatulog na ka sa karsada, pero imong gihapon gikaya. Napadyoy panahon nga makabangga na ka, mabangga na ka tungod kay nakatulog ka. Pero tanawa karon, gikaya gihapon nimo. Ingana ang pagpanaksiner, palahotay lang na siya. Dili na siya karon, ganan siya kayo ka, ugma, walay ganan siya, discourage na ka. Lahotay lang na ner, palahotay lang. Wala ko nagistorya ni tungod kay howd ko or expert ko. Nagistorya ko ay tungod kay nakabalo ko. Og na-experience pud na ako ang tanang klase sa pagpanaksi. Bibo man, umingaw, or saloy.